presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon, nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama. Kiniga po ninyong Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta ka ninyong tanan. O sa talang mga kaigsunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mogamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Banyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, o Gugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mahigala mga kasama. Ang ito magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Buying. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kagalaan, ato magtatampo si Buying. Kini akong problema bahin taon sa utang sa wasawang murag sa limuang na. Probida. Kung nga na problema ko ni ako asawa, no, inanayaw na ko pagsugod ng mga pagitabo, ha. Ay, do, amayor kayo pa doon ako asawa. Kata-kanta sa nawi, kay pawasa ay. Wala na, ikaw. Katong kanta, nga paborito ni Nunoy Subilo Tabar. Katong Lapos Langit? Lapos. Saan yung katanoy? Sa Lapos Langit? Lapos Langit. Sige, larga. Bro, niya binisaya. Sige, larga. Yes, Lapos Langit. Lapos Langit. Larga. Pagkanindot yun tong may uyat. Hapsay ang bation mo kung may sweetheart. Wow! Mayo, sir! Sir, mayo, sir! Ang bakswita na to. Ato, agit. Sir, mayo, sir! Kisa Mayo, sir! Unsa na! Unsa na! Sir, naway baligya, sir! Bida. Pautang, sir! Pulding bid! Pindot kini plaster yung bungbong! Bugnokin na! Bugnokin na niya! Pulding bid, bongbong. Kadahan ito, man. Ang uno. Sir! Saan ko sila! Saan ko, sir! Ayaw pasudla. Ayun, Pasudla kay pautang man, pautang. Pasudla. tagsa ng palding bin, adas bumbong nalay. Sir! Oh, sir! Lindot kayo! Lindot kayo butas bungbong ka! Ito, sir, joke na, sir. Ako'y plus na din yung hawanan, sir, ha? Eh, plus na Yan, lindot kayo pagkahigdaan. Ato'y, bisagin mo na higdaan, sir. Lindot kayo mong purma niya. Sway higda. Hindi makari sakit buko-buko ka. Agi, uy! Sus, kung makahigda ka ni, sir. Murag ka ganahan. Di na ka ganahan mo bangon. Sorry, ma'am. Di na ka ganahan mo bangon. Ano? Gigi, sway lagi. Sway, sir. Oh. Buka naman ako. Sway. Sige. Hinay lang, sir. Lugso. Kangayan mo, sir. Kangayan mo higda, sir. Awa, sir. Mura kag nasa panganod sa. Bida. Piyong nga mata. Piyong nga. Piyong na, ganyan. Ano, sus kangayan mo, sir. Say paminaw mo, sir. Mura kag nanas langit sa. Unsa to? Mura kag nanas langit. Ilom niya, inunsam taon ko. Ngayon kita. Kumusta ang experience niya? Ngayon kita. Bitaw. Sir. Unsa man, okay na? Okay, murag okay raman day, ha? Bida, nagpanimah ko man ako asawa nga murag okay. Unsa man na, okay na? Okay, pautang lang day, di kayo okay. Ha? Pautang di agid na? Yes, pautang sige. Unya, unsa man na siya, kwarta pautang? Kwarta taon, kwarta ni higda mong likod dili. Pulding bid, ma'am. 3 months to pay. Ha, dili pa mo magsugod bayad karong buwan na kay karon mo ninyo kwaon. Sa sunod buwan na mo mag-start og bayad. Way down. Way down na ni ato. Wala na pakapin kwarta di ay? Pwede, ma'am, imo ni utangon. Pwede kayo nya imo ni baligya og cash. Mahalin ni mo og 3-5. Kwarta na. Bitaw no, ibaligya sa day no. Bigla sa dining kalakihay ka Kita nyo. Kwarta-kwarta ginanaw ni mo bay. Ngayon lilumot ka. Dili na laha si mo na utang. Nya, pagkaugma na.
Tuan na sa siya. Unsa ba ya kadong? Uy, mo na gitawag og science ba? Science. O, sili ka na sayan. Oh, basic. Basic. Puso sa taring kikihan mo. Sige na ba? Pagkati ay. Ikaw no? Basta utang gani. Fast forward ka ng utok ni mo. Pero ting bayad, hindi na ikaw ay signal. Sige loading. Di ako naman masagka. Eh, sinuot po. Hoy. Ay, saban mo. Saan mo? Mutang mo, mag-away mo na kay maril ako sa'yo. Baligyan mo ni Slain. Sige na ba? Lagi mo. Yes, kuhain namin dong. Huwag man ka ni down. Oh, wala lagi. Sibisag balik. Wala lagi, ma'am. Sige. Pila na kabuk imunda. Tagay mi, kuan be. Tagay mi... Duha. Duha. Dua ka po? Okay! Hak biya ni Bayana. Duha! Bidangan, duha matawang to ni mo. Sabi to, ha? Maglisod, tagbayan na to. Ay, sus, tuo mo ka ng lisod. Uy, way mapriso. Asa na pisos utang. Bitaw, way priso utang. Pero na namatay sa utang. Ay, da, istorya ra na. Uy, tuo man ka, ana. Biambi ng usa. Ay, nagtangtangik putos. Ha? Sorry na ni mo. Basic, ibaligya. Usa! Wa ako kapunggong planos kong asawa buko ano giduha ni utang puling bed. Mao di ay, ang duha di ay ibaligya din niyang usa. Kunya. Uy, Marie, si ato. Ay, kanang pastilan, Marie. Magyong ihapit ko ni mo diri. O, may sad kay wa mo manglakaw. Kaya nga naman, Marie. Kanang Marie, na ako ihangno ni mo, Marie, be. O, sa mana? Nag-away manggod ming buying ron, Marie, tungod ani. Ha? Sa mana? Ay, kanang... Nagpalit mo ko aning folding bed ba? Kay nindot magod kaayo. Unya karon kay mo ko mahibaw nga nagpalit sa day siya ani. Di na doble. Unya? Ako na lang paulian ni mo, Maribi. Barato na lang. 5 kapin man 5K kapin man ni no. Pag palit na ko ini, inya ako na lang paulian ni mo 3-5. 3-5? Oh, Mari, may na lang na, uy. Di na kay kalkan si Ana. Ikaw, 3-5 na. Diba? Ako nang ihatag ni mong 3-5. Kanang 5,000 ba akong palit, Ana? Imo, 3-5 na lang. Sige, okay. Naka, Ana, Mari. Sige na, Mari. Da, uy. Wa man kaabot akong kwarta, Marie, uy. Teresa malang yun ni. Karat na lang, Mari. Karat na lang. Unya na lang, 5. Siguro ka, Marie? O, lagi. Ikaw man. Sige na lang. Kay uglain pa, di ko musugot, uy. Pero ikaw man, sige na lang. Pastila nindot. Kay kaning folding bed, Mari. Bugnaw, nindot, gyud. Mau bitaw, Marie. O, sige, Marie. O, kadito ha, kay koon akong kwarta, Marie, ha? Sige, Mari. Yes. Wawat na, basic. Pre, Balot. Hindi ka bagas trabaho? Hayan mo yung higda malang ka holding bed, di ba, pre? Bago na, pre. Inutang, pre. Uy, wala mo dahil na, pre. Kuan, 3-5 di, pre. May na lang ni kay para haigda-higdaan tao na. Tugtog teres gawas ba? Di ba? Nindot kayo, di ba? Hayay kayo. 3-5, pre. Utang man. O, ikasi di mo, 10,000 ra. Mau ba? Pre, para kung inom sa tagari, nya, hubog na ta, aligi na ta dito. Pwede na ta matawag dito. Magpalit niya kung ingon ane, pre. Kaya ako ibotan dito may beranda na mo, pre. Sakto kayo na dito si beranda ni mo, pre. Sige, pre. Laos lang ko, ha. Kita lang tayo minggo pon. Pon. Schedule mo na to, pre. Sige, pre. Uy, dong, sa'yo lagi ka naabot. Okay, nakasakay mo ko ni Parero ni sa iyang motor ba? May nang libre ko split eh. Sa iyo sa kong nauli. Kaya kung nag-jeep ako, wapa ko maabot. Na, magkuha pa lang bitaw ang takag motor. Aron di ka maglisod guli. Sunod na na yung maluag-luag ta, pero pagkakaroon, lisod pa man. So, man ito nga, lisod. Ito din, nagapangumpra na ka di. Wa, dung, uy, kay bayad ako sa folding bed. Usay folding bed. Ay, di naman gud si Marimel baba. Mihangyo man gud. Nang huwam ni mo? Ay, wa. Naalan sa'y gipaulian akong folding bed ba kay nagdubli ko no ang ilang folding bed. Oo. Kakita bitaw ko. Nasa lebang ko ang folding bed. Gibutang dito sa ilang tukaran katong may punuan ba? Nindot man pagkapalita. Mao ba? Nindot bitaw? Mao bitaw akong gipalit dong kanang may rato na to. Oh, may ka nakahangiyo ko ni Marimel ba?
Pila may nangyaw ni mo, day. 5K unta to kapin ko, no? Nya, kay yaman kipaulian ako 3.5 lang. Pila? 3.5. Nakuha, Ay, gamay ra noon na. 5K good ang kapin ni, ang presyo ato niya. Unya, kay ako man, maong iya na lang kahatay na ako 35. Sari naman gani itong ako nahata, kay kuwang kuwang akong kwarta. Ikaw man siya, unya na lang ko ng 5. Anong kamahal, Gord? Ingor pariboy, kay 3.5 to. Unta, 6 months to pay. Unya ikas, magamay pa. Unya ka na. Wa ka kay Lara aragang. Hala, laina kong mari. Iyaday kong giigo. Bita sa di mo, Ano may kuha man sa kadayon ka? Ha? Ang kumari ko na nato. Unya, maayo man iyang explicar na ako. Nya, nahibaw day ko nga mao din na presyo. Mitula sa ko kay kumari ko. Ni malay. Animal ginis kumari na ako Karon ka lang kay. Piin ang asam ni Bihana. Pamamihuli. Pida. Oh, may taxi mo nung sunod sabab tungod Pabida. Siya tinggal ya. Ako liliyon ba? Oh, siya lagi. Taxi pa. Gusto gida niya puling bida ini. Nahali tingali. Kwarta ng kanahang nako. Wato ng kondisod. Oh, ngumprada Dagang ke kwarta, di ke kwarta. Ay, basic. Diskarte. Sabi na pagtaro niya. Halos puling bid. Di ko matuong magumpra kang dagang ke kwarta. Di makakwarta halin. Paminaw sa lagi. Ayaw sa pasakaay mong rabis. Paminaw sa. Rabis ka karon. Paminaw lagi ba? Ingon anin ni. Nahalin tong folding bed. Nahalin og 2,000. Unya kung sa kalibo akong giduwag bingo dito sa metro. Unya kaya nakadaog man ko. Muna nakapangumpra ko. Pwede sa ato ba daog di mas ko? Yes, of course, daog ko. Forbida, no? Ay. Sa ato pa, wa pa kakadaog, horot halin sa bed. Hurot, oy. Ikaw, nabuang niyo ka ng bingo-bingo, Mutana lang ko butang, mutana ko, mangutang kag butang, arong ibaligyan mo, iduwa niyo sa bingo. Bantay lang siya ko bayana ka. Ano day, masuko ka nga mo kung mga yanin mo. Wabi daw, pero initig bayad, ako'y mabayad. Dapat lang nga ikaw, kay ikaw may trabaho, di ikay mo bayad. Turo ako man, Mauna di, ha? Anahan gini mo, Sige tuwo kang dako kong sweldo inom dumi, Daghan para makita ko utang. Ay, sus, problema naman ni mo, anak. Basic! Basic. Bayri ang usak buwan. Ilay daog ni mo. Ano na pangutana, uy? Ngano yung kami sulti? Ngayo niya ka. Huwag ka! Tanaw na ko sa kong asawa lagi mo rin pagkabaro yun yung akong asawa. Buang yun siya ng bingo-bingo taon. Mga bisag kinsala yung tanga niya. Ako, di ko mahatag niya para bingo. Unya? Sound as prepido to Karoon na may schedule mag-inom, pero wa man. Dong, karon nilutuon inyong kinupusan, Dong. Paliog, day. Kaya mo ni sumsum, tuwa na daan. Yes, Dong. Igo sa maluto to, mabot sa pidot. Day, kalma lang, Ato lang na istoryahon. Isparibuying mong God. Ay, wala ko labot anang pari buyig, Si Marimel ba ang akong tumongron? Kung nga nung iya kong kiunay, iya kong kiigo, karon lang gano'y babayhan, Iya guday kong suwayan, Sipiat ganirong tubagron, nga nung mareg maputulang among panay kumare. Day. Pidalo, pre. Nya, okay na ka, plaza na ka diha, kompleto na ni. Nailang bisa, naibaso, nailingkuranan, kumbate na, daog na. Pre. Okay na kayo, pre, ha? Kuyawan. Ay, ganina rin kong ginuwa, tibo. Asam na sila. Ito mga uban ba? Ambot ka, pre. Weda. Oh, nari ka ba, pre? Nasi Marimel ba, pre? Naman. Aday! Yato na ginubusan ni Rebe. Yes, Dong, coming. Coming na siya. Ready na pre? Okay na ka? Di arang inyong kinupusan. Ay, nani ka, Mare? Ni ataw, grabihan ni mo, Mare, di man ka mo ilag kumare? Usood pa? Igol man tad ay ni mo? Sige, igo, pre. Pre! Grabihan sa day na imong asawa, pre, Ano, giyon sabi ka pag-igo, pre. Ang gibaligya niya na akong folding bed, pre. Inutang raman dia ito ninyo, Unya, iya gibaligya na ako gas pa? Unya, ang presyo? Murag maulang gyapon. Inutang, grabiya sa di mo, Mari, Dos naman kayo baligya, Mari. 2,000 naman ka.
Dos ko taon, nga unta 3-5 man ang iyang gibaligya na ako. Ah! Ha? Ni malag yun mo ba yan? Baka ko magkika. Baka ko magkika. Hasta imong ba na taon? Ako imong ba na imong pagpakakan ha? Ni Malka, ni Malka! Di pagkakan ko ni mo! Ayun, Pagkauwa mo ka bayan na ka, bawa, bawa. Layas ni Isbay? Layas! Magkuya mo, Isbay duro! Basic ayaw, Dok. Tungod sa kabakakon sa kong asawa ng pakauwaw siya na ako, porbida ng punggos ko sa pagpalaya siya. Hangtod karon na problema hinoon ko sa iyang mga utang kay gipalaya sa ako kasawa. Ako na nagipaninglan sa mga tao nga iyang gipangutangan, usaon man ako. So ibuhato na ko ni Bam. Ate Pres, paring tabagi ko niyo. Usa man kung kamoy pasultihon, buying. Magadaw sa tanan. GC Baril. Mingon magikang wagi ka announcing. GC Baran. Baril. Baril. Oh, lata ang iyang middle name. GC Baril Lata. Oh, kana mo na. Morning nyo diha, tanan. Okay, sa tanan, nga ato ang mga suod, Dro, salamat kayo sa tanan mga tao ni former Kapitan John Ramos, nga nabuhat siya ang Miguel Pulyar. Good morning mo diha, Kap. O sa tanan pong mga tao nga suod ni Ate Jinjen. Yes, Kuya Alan! Shout out mga mama! Thank you kayo sa inyong mga bata nga pagpalit sa inyong mga bata og Don Pepe Tabliya kay Tasag Energy. Happy Permi! Unya, gawas ana ugum-ugum sa Riamon Yema Special. OBM Special og Tasty Fish Cracker kay lami kaayo og Paulitos Macaroni Crunch. Para sa mga dagko ha, Don Pepe Dark Chocolate. Thank you! Okay, thank you. Pambina. Salamat kayo sa mga ginikanan na painom mo dun pipi sa inyong mga anak, ha? Nga, Tasty Fish Cracker, mga tipakaon, ngunun sa mga bata o niya, Paulitos Macaroni Crunch, ugom-ugom sa OBM Special. Ate Pres? Okay, ang gisendro na ito karong adlaw, Gulyat. Si Buying. Buying, Ate Pres. si Buying. Dili ni si Sir Arnold, ha? Buying lang. Arnold Bustamante. Dili din si Sir Buying. Buying lang. Niya ang problema ni Ate Pres, kanang sige pangutang niya asawa. Utang niya, baligya, Atong sir. baligya, niya, giunera yung kumari, baligyag, utang 2,000 kapin, 3,000, 2,005, gibaligyan 3,500. Mo na nga, mo ni, ginan siya, away noon siya, dako na kay gubotin noon natin, Pres, kay tungod sa kanang utang baligya, unya, palayas niya, pagpalayas natin, Pres, siya mo ay nagbaguod sa tanang utang siyang asawa, daghan na kay utang siyang asawa. Mo na, Ante Pres, utsama, ipabalikon ba katulad yung asawa, kay siya may nagbaguod o bayad siyang utang siyang asawa. Wagyapon siya, may mo. Papaliko na rumangutang sa Mao, wagyapon kayo, absag din na dayeng. Ayun na, sos, daghang asawa yun eh. Pedro, galing ang daghang kay Kuya. Mag-uuli nga naghinubra ni kong asawa. Ako kadata ning uban. Barko niyo, bala. Ipa-embargo na, Dro. Barko na. Ang bugiro po ni si Pedro, ha? Usahay. Ang bugiro po. Usahay. Oy! Ikaw kadata. Unsa man be? Unsa man be? Nabasa ni mo ba? Unsa basahin mi niya, Bam? Unsa natin basa Ang din? iyahang asawa, mas maayog yun nga iyahang badlong. O niya, kay wa pa niyang gitabon-tabunan lang na niya. Wa di magsilbi kayo ba? Ug ari gud kas Leviticus 19 verse 17, gingo mangudiri nga kung dunay kasilo ka sa imong isikataw, prang kahisiya aron dili ka makasala. Kayo pananglitan og ari kas pagpanguya Pedro iko na byudo naman ka. Oo nya. Kada kuno na kay bation sa sakababay niya dili ni mo ikonsulti mo ra mo kuno mabuak kay dughan. Pero kung ari kas pagpakasala gingon diri nga prang kahit kun duna kay kasilo para dili ka makasala, prang kahit kung duna kay kasilo ang imong sa imong isig katao. Kay ikaw may maghambin. Ikaw may maghambin kung duna mas mayo nga makuha na niya kanang usingan niyo dili niya matabo ayo labani ko nakasayo labani. Ayo labani, sagdi na. Unsa man to nila inailayas kung Balayas diya, Bam. Mas bana. Si magpangutang ya. Sakto na dong, Dro. Ay, sakto na dong, Do. Sakto na dong, Bing. Ay, natong kwa dong. Lison kayo to. ang iyang mga Utang kayo masawa eh. Hasol kayo. ay ang mga utang kanang mga utang total wa man kakapirma ug pangitag ni pirma di man ikaw mo ni pirma kanang pasabtalan na ng utang wa man jud ka kay balo wa man kay labot no kay unsay nga ni ug imo nang padahanon mo na imo daw
Usa gani nagterminong karaan gulyat kaya payo-ayo sa inyong bayo niya nagnade si mga gitago. Padahanon ni. O padahanon. Mingo mo dahil nagbuhim di kag bitin. Na. O kanang dili ka ikabanag kan di ka sulti as tanan. Nagbuhi kag sa pinit. Sige limod. Pero naagi mo sa kabutang dili gyud mabayaran gulyat. Unsa mas? Bisag dili pa ka musibat, bisag dili pa ka mulayas, na dili jud ka kabayad. Ano mas? Kada pang mag-aaway na magtiayon. May ngumday ng asawa ako. Labi na og ka ng singani ang dog-dogan ng bana. May ngumday ng asawa ka. Utang buot. Saan pagbayar ng utang buot? Hindi na magbayar ang utang. Ang utang buot. Sa pagbayad ng utang buot. Kanang kabubuto nang di mabayaran. Naglagot yung ko. Marang ram. Gano ban, bam? Naglagot ko gabi eh. Kay? Ano man? Iyatit pasudlong tanan. Sulod na. Ha? Sa may pusunong tanan. Ibili na dito katagasan ang ipon. Ibili ng umbano. Salamat mo na natin kalumanon. Koray-koy! Puzzle tihon!